Unsa man eh? Malaba mo? Bungot sa ako. Ayan, mag-inom tanga. Mauragin usa why kapasahan baso. Pungab-pungab style ba? Panahon na rin sa pag-uli. Murag buto mga akin na. Akong asawa ron. Kanang tingpislok niya sa mga alas 2 sa hapon. Muna sakto na kung iulis palay. Wag yung mga bata sa pakikoy na yun. Kita ka ng kubong-kubong tandaan at bugwapa ang akong asawa. Mulit ako sa balay. Gutom kay ngakin. Natubo din niya ako asawa. Sakto gid lagi ikatubog na gyud sa akong asawa. Tapanan. Animal, tanawa ra ganing taong palahubog isang asa lang padong higda. Wa lagi kay pag asa siya pa amuntar. Bali-bali lang ng ihang. Kanang taong palahubog wa lagi buot. Isang asa lang padong. Paita. Di na sa kanang buntag Agok-agok pa kanang agok-agok pa. Kay bawa ka sa padong yang Hala ka yan. Tulog ka yung mata, rumbuanga ka. Pitig ka na ako. Gang, madugay na tong ipon-ipon gang ba? Baho naman kay kaginhawa. Naunsa ka? Sa ginawa? Okay. Ang kada mong kaistorya ang akong nabilahan. Muna yung mga kung sa mga palahubog, di na kakatimaan. Bilhan din na ni mo. Nabalay day ko. Nabalit? Wow, alhin naman sa mga bilahan ng istorya mo na nanimaho. Di ba na baba? Balay dito.